pagahisgutan ang tema, pamatud-an nga ang relihiyon makaluwas, sumala sa Biblia o referensya. Ang afirmatibo niini mao ang kanhing pastor sa born again Christian apan karon usa na ka manlalaban sa simbahang Katoliko. Atong palakpakan President, Diocesan President of CFD Surigao del Sur. Og dinhi sa atong wala nga habig ani adinhi ang negatibo. Usa ka evangelist sa born again Philippine Catholic. Ang ilang debate is one round system. Rules: 10 minutes affirmative speech. Hatagan ang afirmatibo sa iyang 10 minutos nga constructive speech. O human sa 10 minutos, mo-undergo siya og naglagubo nga mapangutana sa negative side. Brother Prisi Sale, atong palakpakan si Brother Prisi. So 10 minutes usab nga negative speech atong ihatag sa negative, human sa iyang negative constructive speech, gisahon siya sa naglob-gubo nga mapangutana sa atong afirmatibo. O human sa paghatag kanila og 10 minutes, muin ang atong dialogo sa pagtuo, pinaagi sa 5 minutos nga summary. Diin ang negatibo ang unang mamulong, ulahi ang afirmatibo. Ikaduha nga rule: 1 minute question, 1 minute answer. Usa ka minutong pangutana, tubagon usab, dili mo lapas usa ka minuto. Number 3 rule: focus on subject matter only. So dili mo lihi sa tema, ang subject matter, ang relihiyon makaluwas ba o dili, mao na ang subject matter. Rule number 4: object anytime if there is violation. Number 5: no ad hominem, no personal attack. Og ang pag-unom: respect the ruling of the moderator. So again, ready na ba ang tanan? Ready na mo, wapa? Kung ready na, atong hatagan og masipang palakpak ang atong duha ka mga speakers. So ato nang formal nga sugdan ang atong dialogo sa tema, pamatud-an nga ang relihiyon makaluwas, sumala sa Biblia o referensya. 10 minutos atong ihatag sa afirmatibo. Brother Rosbe Alejabo. Time in. Maadjong hapon kanatong tanan. Unas tanan, mapasalamaton kita sa tong buhi nga Dios nga mahitabo kini nga public debate namo ni Bro Prisi Sali. Sa ngalan sa atong spiritual director si Catholic May Defender sa Diocese of Tagbilaran, Father Darwin Jetgano, sa CFD Diocesan President Brother Kaloy Abuyabor,
og sa among moderator karon si Brother Paul San Pablo Alima. Og sa akong pinangga nga igsuon Bro Presi Sali. Sa among gisabutan nga kumbati sa rason way labot ang korason. Sa tema nga pamatud-an nga ang reliyon makaluwas sumala sa Biblia og referensya. Sa mga igsoon akong sugdan kini ato sang klaro unsa ba ning reliyon, unsa may definisyon niini. Matod pa sa Wordstrong Dictionary, what is religion? Religion came from the Greek word treskia. It means a system of faith and worship. Unsa daw ang reliyon nga gikan sa Grego? Gitawag kinig treskia. Nga buot pasabot sistema kuno sa tinuuhan kun pagsimba sa Ginoo. Mabasa ba na sa Biblia? Matod pa sa Sirak Kapitulo 1, versikulo 28. Unsa may mabasa sa balaang kasulatan nga nag-ingon, pag matinumanon diya sa pagbansay sa imong reliyon, sa pagsimba nimo sa Ginoo. So mo na mga igsuon ko ni Kristo nga sa Latin usab ang reliyon gitawag usab kani religare nga buot pasabot to bind or connect, pakigdugtong balik sa naputol nga relasyon. Mo na mga igsuon ko ni Kristo nga isip nga afirmatibo nining dapita ako magpamahayag kay naaman ako ang burden of proof nga akong ipahayag kaon mga igsuon nga ang reliyon makaluwas gyud. Tungod kay kining pulong reliyon dili man ni Bisaya, kinatsila man ni. Nga kung sa Bisaya pa tinuuhan. Unya kining tinuuhan o religion gitawag usab kini sa Biblia og pundok. Unsa daw kini? Pundok. Asa mabasa? Buhat Kapitulo 26 versikulo 4-5. Unsa may giingon ni San Pablo? Dugay na silang nasayod kung andam lamang sila sa pagpamatuod niini nga sukad sa sinugdan nagkinabuhi ako ingon nga sakop sa labing hingpit nga pundok sa atong reliyon. Unsa na ning pundok? Gitawag usab kini og reliyon. Pangutana, mabasa ba ni nga ang reliyon or pundok makaluwas? Atong patabagon si San Pablo sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 47. Unsa may giingon ni San Pablo sa Buhat Kapitulo 2 47? Gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katauhan og sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang pundok sa mga taong nangaluwas. Buot pasabot katong pundok kon reliyon gidungagan di ay ang taong mga nangaluwas. So nangaluwas past tense na mga igsuon. So muna mga igala nga akong gipabarugan karon nga ang reliyon gayod makaluwas. Muna nga ang akong kaatbang karon hinaot nga ako magpamahayag ko og reliyon makaluwas, siya po usa magpahayag nga ang reliyon dili makaluwas. Pangutana, basin mangutana ni asa mabasa letra po letra sa Biblia nga ang reliyon makaluwas. Ato na ning tubagundaan mga igsuon. Unsa may giingon sa Bibliang Protestante? Kaning Bibliang Protestante dili ni gikan sa Katoliko, dili ni bias. Kay basin mo giingon siya Katoliko man na, bias na. Kani akong gibasa dili Bibliang Katoliko, Bibliang Protestante. Atong basahon kung mabasa ba ang reliyon makaluwas.
Unsa may giingon diri sa unang Timoteo 4 versikulo 8. Miingon si San Pablo, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Buot pasabot matod pa ni San Pablo, ang reliyon di ay nagsaad sa kinabuhing walay katapusan. So klaro og tataw igsoon lig-on kaya akong ipabarog. Lig-on pa ni sa kahoyng magkuno. Wala mga igsoon ko ni Kristo nga padayon ta. Nga diin mga igsoon ko ni Kristo kung moingon akong kaatbang nga walay reliyon nga makaluwas o walay tinuuhan nga makaluwas, supak gud siya sa Ginoo. Kay mismo ang Ginoo nagpahimangno ang taong walay tinuuhan. Matud pa sa Sirach 35 versikulo 18, unsa may giingon sa mga taong was tinuuhan, miingon ang Ginoo, bisan unsang matanga. Sirach 35 versikulo 18, miingon, hog ang Ginoo mo buhat sa walay langan, dili siya makapailob sa dautan, nga mga tao manimalo siya, pinaagi sa pagdugmok sa mga walay tinuuhan. Unsaon daw sa Dios ang taong walay tinuuhan kon reliyon, dugmok kon di ay sa Ginoo. Mao na akong kaatbang karon, no? Sadto si no gidugmok na siguro ning daan sa Ginoo. Wala mga igsoon nga unsaon daw sa Dios ang taong walay reliyon mo angkon wa say tinuuhan, dugmokon sa Dios. Silutan ba sa Dios kaning tao nga miingon nga wa say reliyon? Atong patubagon ang Sirach 41 versikulo 8 nga nag-ingon, kamo sinilutan, kamo nga mga tao nga walay reliyon. Luoy day ang taong wangkon nga walay reliyon nga makaluwas mga igsoon kuya ni Kristo. Mao na nga klaro og tataw nga akong gipabarog karon nga ang reliyon di ay makaluwas. Mao bitaw nga basin mangutanan ni akong kaatbang nga, Brad Rosby, kinsa bagay miluwas, ang reliyon o si Kristo? Ato lang tubagundaan nga kita di matasupak ka ang manluluwas si Kristo, pero ang reliyon instrumento na sa kaluwasan. Sama ba ni San Pablo ba? Si San Pablo member sa matuod nga reliyon, sa matuod nga tinuuhan. Makaluwas ba si San Pablo? Unang Korinto kapitulo 9 versikulo 22, atong basahon ang balaang kasulatan. Sa 22 nag-ingon, diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa, nagpahauyon-uyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila. So klaro og tataw nga bisan si San Pablo nga member diya sa matuod nga reliyon kontinuuhan, makaluwas di ay. Mauna nga, klaro kayo mga igsuon ko na ni Kristo, nga tinaw kayo ang akong pagpabarog karon. Nga usa lang, no? Kay supak man siya nga ang reliyon dili makaluwas, ako po siyang hulatan unya nga muhatag sa bersikulo, kapitulo sa Biblia nga nag-ingon ang reliyon dili makaluwas. Remaining time 2 minutes. Kaya kung dili sa kahatag og bersikulo, kapitulo sa Biblia nga nag-ingon ang reliyon dili makaluwas, buot pasabot ang argumento sa akong kaatbang, taman lamang bersikulo hunahuna, kapitulo bana-bana. Mao ta mga igsoon ko na ni Kristo,
nga naipanultihon sa Latin nag-ingon argumentum contra pactum non valet. Kung ang imong argumento dili mo sibo sa realidad kon kamatuoran, dili ka na balido. Pero ako sa akong pagpamahayag karon, nabasa ba na ako nga dunay reliyon makaluwas? Atong basahon pagbalik aron madunggan gyud sa akong kaatbang nga bisan gani ang Biblia ang Protestante nag-ingon sa unang Timoteo 2 versikulo 8, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. So klaro og tataw mga igsoon ko ni Kristo. O gusto pa dungagan mga igsoon, mabasa ba sa Biblia nga ang reliyon maghatag og eternal life? Kay mao man ang tima na mo, makaluwas. So ato lang tubagundaan, no? Nga ang reliyon maghatag mag eternal life, atong basahon sa Tito Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 2. Nag-ingon, from Paul, a servant of God and apostles of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and to understand the truth about religion. The truth about religion. Verse 2. Then they will have the hope of eternal life. Klaro, og tataw mga igsoon nga ang reliyon di ay makahatag di ay og eternal life. Kay kung dunay mga protestante nga maingon nga ang reliyon di makaluwas, unya patuon mga to silang tinuuhan, panghawa na mo di ang mga 20 igsoon. minutes Tungod kay useless na mga higala. Kaya ang mga apostoles dunay reliyon. Mao na mga igsoon ko na ni Kristo nga lig-on kaayo ang akong ipabarog karon nga maghulat ko sa akong kaatbang karon nga mo provide siya kapitulo, bersikulo sa Biblia nag-ingon Time out. Salamat. Palakpakan na to ang kanhing pastor sa Born Again sa iyang 10 minutes constructive speech. O karon mo undergo siya sa 10 minutes cross-examination. Gisahon siya ni Evangelist Prese Sale 10 minutes cross-examination. Proceed. Okay, may palis na tong tanan, Katoliko man og dili Katoliko. So napasalamat ta sa Dios nga gitugot na gyud ni. Pero lain lang ang kaatbang sa jud lang kag taga Surigao. Ha? Saan ang magtaga Bohol? Ha? Nya si Padre Darwin nilikay pa. Unsa kay rason ani? So ako mahimo para malingaw ko og makahigala ko nila. Dawaton sa way reklamo. Okay, magdali ta kay oras ba ni? Binta gahinag ni anhi pa ning alas 3 kay kumbatig istorya sa. Pero wa na jam mo'y panahon kay gasugod naman. Okay. Unang pangutana bro. Bro, amigo ba ta bro ha? Ayaw inag mag-away ta. Ha? Kay gwapo ra ba ka? Okay. Praise the Lord. Kana. Unang pangutana. Bisama nimo makuha nimong hibaw-an karon nga ang reliyon mo ay makaluwas. Tubag. Asa doon ako nakuha akong naibalaan? Sa Biblia. Kaya itong tema, Biblia man. So akong gibasa, giingon, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Mao na ang reliyon makaluwas. Mao na ang giingon ni San Pablo sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 47
nga nag-ingon nga gidungagan sa Ginoo ang pundok sa mga taong nangaluwas kay ang kanang reliyon pundok mala sumala diha sa buhat 26 versikulo 0. Tubag ang pangutana. Next question please. So, Question Biblia, number 2. so ato lang ko na ba? Ano maklaro to? Biblia ra. Wa dyan mo ilaing source, ana. Tubag. Biblia. Tungod kay Biblia man ang akong gibasihan. Hunya mga igsoon, dapat mo provide kag dili makaluwas ang reliyon. Gitubag nakabalikon ang pangutana, gibalik ang tubag. Ang atong tema, pamatud-an nga ang reliyon makaluwas. Nabasa ba nako ang reliyon makaluwas? As the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Bibliang protestante akong ibasa dili dyaryo. So natubag ang simpleng pangutana. Next question please. Okay. Atong kalaruhon ang kaduhang pangutana nga unsa man gyud ang reliyon. Kay duha ko nadunggan nimo. Sistemas pagtuo o pagsimba o pundok. Asa mayo klaro ano? Tubag sakto ng tulo. Nga naman, unsa may gingon? Religion came from the Greek word treskia, a system of faith and worship. Nga ang reliyon di ay tinuuhan kon pagsimba ngadto sa Dios, ug ang reliyon gitawag kini pundok kon tinuuhan nga nagtuo ngadto sa Dios. Sirak 1 bersikulo 28. Unsa may giingon sa balaang kasulatan, magbasa gyud ta. Aron di lang tataman bersikulo 1 kapitulo bana. Atong basahon. Sirak 1 bersikulo 28. Nga pagtinumanon sa imong reliyon sa pagbansay sa pagsimba sa Ginoo. Natubag ang pangutana. Next question please. So, karon kay pariharaman di ay ka ng pagtuo og ang pundok. So, ang pangutana karon mao ni pod. Nanunsa may gituan sa maong pundok aron ang tao maluwas kay na may pagtuo. Tubag, siyempre, gituan ng Diyos mo, bitong reliyon tinuuhan. Kinsa man imong gituan, siyempre ang Diyos. Sirak 1:28, pagbaltiumanon sa pagbansay sa imong reliyon sa pagsimba sa Diyos. Mao na nga, unsaon yo kung doon na kay tinuon wa kay pagtuo sa Ginoo? Mao na nga giingon nga doon na kay tinuon tungod nagtuo ka sa Diyos. Ang atong tema, pamatud-an na nga ang reliyon makaluwas. 1 Nakapasa na ko answer nga ang reliyon consumed. makaluwas. Next question, please. O klaro mga higala, pagtuo sa Dios ang makaluwas. Ang yawa nito man pud sa Dios. Tubag. Luwas pud siya. Dili man to sakop sa imong reliyon, sakop man to ninyo. Santiago 2:19. Ang yawa nagkurog, unya dunay pagtuo sa Ginoo. Dito sakop na mo, sakop to ninyo. Unya akong atong tema, reliyon makaluwas. Nabasa ba nako? Matod pa akong balikon gyud nga religion is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Nabasa na litra po litra. So pakon pa nimo. Next question please. Kuyawa, isog naman kayo ni Duhan na rin. Hong pa to. Mutira man dito. Oh? Sigditan. No side comment please. Sig, maipitan niya ba? Hastang ipitag yun. Okay. Karon ang yawa, diferensya kay wa man pa mo apil sa pundok. Objection, Mr. Moderator. So karon ang pangutana. Objection, Mr. Moderator. time. What is your objection? Nasa tong rule nga direct question dapat focus on the topic nga ang among tema reliyon makaluwas. Wa mi nagtimag yawa, wa mi nagtimag anghel. Ang among tema ang reliyon makaluwas. Focus on the topic, the subject matter, please. Based on rule number 3, focus on subject matter only.
Ang subject, Granted. ang reliyon makaluwas. Unya, gipatubag, gipangutana siya nako nga ang Objection, Mr. pagtuo Moderator. Diyos, mauna No side pasyan. comment, please. Direct question. Pangutana. Di kalma lang, na may oras. Hung-hung pa to. Kalmal ba? Relax lang, mura magkaroon ka pa. Okay. Ang pangutana, ang yawa, mituo man sa Diyos, kay tubag man mo, mutuo Diyos, maunay makaluwas. Ang yawa, mituo. O dyan, nitira po ka nako, nga sakop na mo ang yawa. Pastilan di malasa po ng yawa, agapil-apil mo po. Okay, continuous pangutana. Continuous tubag. So klaro di ay karon nga duha motuo kag Dios og mapasakop sa pundok ninyo nga mooy makaluwas. Mao ba na? Tubag. Mali ang imong pangutana. Tungod kay kami nagtuo mi sa Dios, doon na mi reliyon kontinuuhan apan usa na ka Dios ang among gituuhan dili ang yawa. Mao na nga klaro og tataw akong gipamahayag karon nga akong gibarugan og nabasa letra po letra nga ang reliyon makaluwas og ang subject matter nato pamatud-an nga ang reliyon makaluwas. Nabasa ba nako? Nabasa. Ang reliyon maghatag og eternal life. Akong basahon. Matod pa sa Titus 1 versikulo 1. I encourage God's own people to have more faith to understand the truth about religion. Then they will have hope of eternal life. Nabasa na ang reliyon makaluwas. 1 minute answer consume. Next question. Balik ko no pangutana. Balik mong tubag. Duha ang imong gibasihan Moderator time, nga moderator's mutuo time. Diyos. Dili lang mo sapaw ha. Once nga mo sulti ang isa, mohilom sang isa. O kana. So hatagan na to gawing mo ka proceed siya O, kana. sa iyang pangutana. Proceed sa imong question. Kay niingon man diha nga dili kinahanglan mutuog Dios og nga mapasakop sa pundok ang yawa man magpasakop karon duha mutuog Dios og mapasakop sa pundok. Mao ba nay klaro? Tubag, mali. Ang amo lagi gituuhan, kung doon na may reliyon kontinuhan, ngadto lamang sa Dios. Wala mi nagtuo sa yawa. Kung nagtuo mo sa yawa, kamo na, dili kami. So, klaro man akong gibarugan karon nga tema nga ang reliyon makaluwas. So, di akong tatapokus sa subject matter nga ang reliyon makaluwas. Pag-provide diya, nga nag-ingon ang reliyon di makaluwas, aron makatabla ka. Kaya kung di ka makahatag diya, tama na ka versikulo una-una, kapitulo bana-bana. Next question, please. Remaining time for cross-examination is 2 minutes. O 2 minutes. So, 1 minute question, then 1 minute answer. Mo proceed na ta sa imong negative speech. So, wa jud maklaro kuha niya ang Objection, Mr. Moderator, side Wa comment. ko miingog na tuo What batag is your objection? yawa. Side comment. Direct question, please. Okay. So, Naaman ang ay moderator mo rolling diretso tag pangutana, di lang ta magomentaryo, pwede mo premise, pero dili pwedeng muhatag o komentary, i-reserve na sa imong 10 minutes destructive speech. Proceed sa imong last question. Okay. Ang pangutana mao ni kung nituo ko og Dios bisan og dili ko maapil sa inyong grupo, luwas ba ko? Tubag. Unang Juan 2:18-19, mingon si Kristo, mga anak, doon ang katapusan sa kalibutan. Gisugin lang ko na kamo, moabot ang mga kaawan ni Kristo. Sila gikan sa tong pundok, migawa sa tong pundok. Kung ato pa silang kauban, magpabilin unta sila kanato. Apa na miya sila, aon maila nga sila dili kauban nato. So gikan mo sa pundok sa matuod, ni miya mo, unsay buhaton sa Dios ninyo. Hebreo 6:4-6, Hebreo 10:27-28.
kaniadto nakadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Apan mibiya, laglagon sila sa kalayo. So mo lang mahitabo ninyo, laglagon mo, kanang miyaman mo. Objection, moderator, wa ko mayong mabiya. What is your objection, Mr. Ang Stanley? akong objection, mao ni. Nga niingon ko nga kung ako naluwas kay nito kog Dios og dili mapasakop sa inyong pundok nga Katoliko, luwas ba ko? Tubag. Pangutanan ako. Tubag, ikaw lang po nag-angkong na luwas ka. Esa. So, moto ang iyang last question. So, ang atong time is 1 minute. So, ato lang siya patubagon. So, paki-repeat sa imong question. Apaminos pangutana, bro. Sige. Kung ako ba nituo ko Dios kay mao man kanay pagtuo Dios makaluwas. Unya dili ko moapil sa grupo sa Katoliko, sa Roman Catholic, luwas ba ko? Mao nay pangutana. Tubag, ang di lagi sakop ni Kristo sa iyang pundok, Hebreo 6:4-6, Hebreo 10:27-28, laglagon sa kalayo lagi kitong namiya, nga wala mo pasakop sa matuod nga simbahan. Mao na nga, klaro og tataw kayo, namuya man ka, no, wala ka sa matuod nga reliyon kung tinuuhan. Kaya ang tinuuhan, makaluwas man. Walang balik na ka sa matuod nga simbahan. Nga mo ang Romano, Katolikong simbahan. Natubag ang pangutanan. Okay, Next question, time please. out. So, palakpakan nato usab ang naglagubong bayloay sa pangutanang tubag. So, nahuman na ang cross-examination. So, atong hatagan ang negative sa iyang 10 minutes destructive speech. Brad Caloy, time in. Proceed. Okay. Na ako'y hangyo gamay. Kinahanglan gyud mong maminaw sa pangutana og tubag. Di pwede maminaw mo sa pangutana, di mo minos tubag. Og di pud pwede maminaw ra mo sa tubag og dili maminaw sa pangutana. Oh. So na-record ra ba ni, gibidyo ni, maklaro ni og atong reviewon. Okay. Are na ta sa pagpamahayag. Kay murag init man kaayo, init man po adlaw, init ang kunra. Okay. Salamat sa Dios nga naabot gyud nako ang buot ipasabot sa maong kaatbang nako. Nga mainiton kayo siya mo pamatuod nga ang reliyon kuno makaluwas. Unya ang reliyon sumala sa iyang pahayag og nasabtan po na ako wa pa isulti niya kay mao man ay gibasihan ng meaning religion o relihiyon sistemas pagtuo o pagsimba. So makaluwas kay sistemas pagtuo dili man grupo pero tiwas po niya parihar ako no pod pundok. So akong giklaro nga diin ang unsa may gituhuan para siya maluwas tuog Dios. Karon gipaluwa pa mo tana ang yawa mituo sab luwas pa po siya dili kay wa mo pamembro og sa among pundok na ninyo. No, sa tira mayon. Mo na nga ang klaro so duha di ay ang buhaton sa tao para siya maluwas. Mutuo sa Dios og mo pamimbro sa maong grupo. Nya karon gipangutana duha miingon na may gisut og biya kay nangutana ko niya miingon ko nga karon kay mao man ang kaluwasan mo tuog Dios
Ya nituo kog Dios luwas ba ko bisag di ko pamembro sa iyong reliyon. Ningo man siya ang mamiya. Wa ba gani ko makasud mo pabiyaon na pug ko. Ha? So pangutana na, okay. Mao nang maminaw jud sa pangutana aron maklaro ang tubag. O kapta pong mga listeners, diha na to makahukom tag ay wa man mo tubag sa pangutana. Okay, aron ako. Ang kaluwasan nako diha ra sa sistema sa pagtuo. Dili sa pundok. Ngano man? Sawa pa moaris Kristo naanay mga relihiyon, naanay mga grupo sa Sadusyo, Parisio. Naana ang balaod, naana ang pagtulunan, naana po Gisut pagtuog Dios. Kung maunay makaluwas og tuog Dios, ngano man mas Kristo magdupa pa mas krus, mag-antos pa man. Nga maoran man ay makaluwas nga namo tuog Dios. Kung ikaw Ginoo mag-agwanta pagaka nga naa may sayon tuorag Dios. Unya pamembro grupo. Mo nang salamat po sa Ginoo nga mao day na iyang standing kay bunagin ra ba ni siya. Mo na doktrina bunagin mo nang talika mo nihawa na talika lahi naman purang imo tuo mag Dios ang yawa nagkurog mangani. Sakto man pod nga wa say grupo. Pero nangutan nako kung dili ko mapilo grupo basta as long as nituo kog Dios luwas ba ko? Ni Kristo po, mubiya kag pundok, di ka maluwas. Mao nang makadima o. Ha? Mao nang ngayon ko, karon patalin ni makasalag unani ang debate. Ya kini inyong ubos nga alagad, daghan na pinaakan sa pinaakay sa plaza. So, inamigo man lagi ning ato so at least naibawan ako nga mga oday ni naka-record po na ako'y gisulan og 1 million ni pag video lang. para lang makita ng kamaturan. Muto ba dahil po mo sa kamilyon ang service TV Isra. Okay. Mo ni akong kaklaro na atbang do diya. Opposite ko siya. Kaya ako si Kristo nagluwas. Asa ka maluwas? Roma. Gamito ning Roma kay gikan man ang Roman Catholic niabot po sa Pilipinas mao nang Philippine Katoliko. Roma Jis. Pero tingin ruta ning istorya. Yara atong basaon biblical. Dili ni magama-gama mga igala. Roma 10. So kalma ra po diya manaminaw kay aron maklaro ninyo ha. Kay masapaw na og magbanha na mo kusog. Okay? Roma 10:9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. O kinisingkasing mo tuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Grupo? Dili. Sistema nis pagtuo. Nga mutuo ka, musugid nga, Jesus Ginoo. O sa in-English pa na, Jesus is Lord. O kinisingkasing ka, nga mutuo, nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita, sa kinisingkasing gayod, gimatarong kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag nato kini. Tanawa ra. Pagpahayag pa lang nimo, luwas na ka. Asa man ang tuog Dios ana? Natural mo tuo tag Dios, alaala bug di ka mo tuog Dios. Tuo kag Dios kay di man ka ug di ka mo tuog Dios, di man puga mo tuong Kristo nga gipadalas amahan. Di puga maluwas.
Mo na nga ang lamang na to sa yawa kay kita nito utas kamatayo ni Kristo sa yawa nito ora Dios ni kurog manggani. Mo na lamang na to. Dita parehas kay og muto kag Dios. Wa na kay lain pang buhaton. Di na kamutos kamatayo ni Kristo sa krus. Pareha ra mo sa yawa. Mag-appear lang mo. Pag-appeal mo sa yawa, bro. Ha? Kung pareha ra mo. Kauban mo ug mauna. Kinahanglan malahita sa yawa. Kinahanglan mututa sa kamatayo ni Kristo kay walay sala mapasaylo gawas ula ag dugo. Sayang ni atong pagsaulog Simla Santa, pagkalawat, paghandom sa kamatayo ni Kristo. Nga man dihara man tayo maluwas sa mutuog Dios. Paste lang di malasa ng imong pagtuo, brad. Balik nas burangkin, brad. Kay maluwas pa ka. Ani balik kas Katoliko labo pugawa pa maluwas. Tuog Dios, uroy masipyat ta puga. Ha? Mo na huno na asa ninyo. Kamu pong wa pa kabalhig reliyon. Ay suno na po mayo dali-dali balhin oy. Ha? Kung makadungog mo sa kuan karon nga sayon raman di ay. Sayon ko kay si Kristo may magluwas. Nganong si Kristo dili man ta kaluwas. Hala pag sakripisyo pagpas ang krus diha. Sama sa ang kruso. Dagang ipangutana, brad. Kot imong kruso may gilansang. Ha? Piki man na. Okay, pangutana ko ninyo. Si Kristo namatay sa krus tinuod. Remaining time Gilansang. for Pero unsa man remaining nagtabo? time for destructive speech is 2 minutes. Okay. So may tabo. Namatay si Kristo sa krus. Sa diyang namatay siya, gipasagdan bas krus, gitangtang o gilubong. Naibilin ang krus, nagbuwag na sila. Karon original. Tubaga ko ninyo, napabay gilansang sa original nga krus ni Kristo, wala na. Hello. Tubag. Wala na. Na nasa may PKN kanang napay gilansang Objection, na inyo, Mr. Moderator. Oh. A Naapay. focus on subject matter. Oy. Dili maabot sa cross. Saan ni man dahil ni kaluwasan man eh? Moderator's Taluwasan eh. time. There is Basahan na objection. to. What is your objection? Adaw na mo object lagi. Object sa ta kay murag naabot na siya sa Amerika. So focus sa subject matter nga pamatud-an nga ang reliyon di makaluwas kay mao man imong ikaw man ni gitawag nato nga niguba sa kung tema. So focus sa reliyon nga ang reliyon di makaluwas. Naabot siya cross, Mr. Moderator, palihog. So na Salamat. kay counter objection before ko mag-ruling. Ang counter ko, kay ngano, duwa man ko malayo sa tima. Kaluwasan man, reliyon nga makaluwas. So dili gyud ang grupo mo makaluwas. Negative man ko. Okay. Natural, So, mapahayag ko sa akong based pagka-negative. on rule number 3, focus only to the subject matter. Ang subject matter, pamatud-an nga ang relihiyon makaluwas. Ang relihiyon makaluwas o dili. Mo na ang subject matter. So, i-align lang, Brad Prissy, ang imong negative speech sa atong subject matter. O Proceed. dili lagi. Mabitaw ko nga ang reliyon ang iyang pahayag motuog Dios. Mamanay relihiyon God sa iyang gipahayag. Aw system pus pangtuan ako pero lahi ang ituan sa kaluwasan. Ang iya lahi, aho pud lahi. So mo na ang ako lahi kay si Kristo man ang nagpakamatay. Siya man ang lagluwas. Bisan og dili pa maapil kas grupo kay ang pagluwas dili man grupo. Kay giapil man gud niya grupo, nga reliyon po ng grupo. Oh, ya ang yawa wa mo apil po grupo mo nang di siya maluwas katuruan tuog Dios. Mo nang ako gipahayag diri adto lang jud mo ka init ani kay mao mas Biblia. Nga sugid nga si Jesus Ginoo o
og mutuo ka nga gibanhaw sa Dios, maluwas ka. Mao na ang kaluwasan sumalas Biblia. Nga ako ning giluma. Mao bitaw ebanghelista ko kay mao ni ang gisaligan kanunay. Bahalag asa taabot basta kaluwasan kini. Nga si Kristo namatay gilubong og nabanhaw. Dili gyud reliyon kay daghang ni apil og reliyon. Wa man pun mga bag-o kay ang luwas gani gikan kas kangit-ngit kantos kahayag mo nay luwas. Yan naka ng reliyon na wa mabago imong kinabuhi. Kay wa ka mo tuo si Kristo namatay sa krus og gilubong og nabanhaw. Nya kadtong nituan na kay na may espiritu nga patik. Ilhanan nga ikaw iya na. Mao nay luwas. Mao nang akong gibungkag ang iyang gipamatuod nga ang reliyon niya makaluwas kuno kung motuog Dios. Ako apo reliyon makaluwas motuos kamatayon ni Kristus Koros. Ana ba aron maklaro ba nga dili ingon nga sayop yun tanan dili napoy sakto. Okay, time end. So karon atong hatagag masipag palakpak si Brad Prissy Sally ang atong negative side. Okay, walay ko rin pikas kay init yun. So, niyata sa 10 minutes cross-examination, so mo-undergo na o pag-isa sa naglagubo nga pangutana, si Brad Prissy Sally, mangutana kaniya ang afirmatibo, Brother Rosby Alihabo. Salamat, 10 minutes Salamat, Brother Paul. in. So Evangelist Sally, imo magyong gipa hibukatan nga ang reliyon di gyud makaluwas. Buot bang sabton mo Mr. Sally nga ang Dios walay reliyon kay ang dili makaluwas ang reliyon, yes or no? Wa ni maminos pangutan. Objection, Mr. Moderator, di mo tubag. Wa ko magpahayag na dili rin Categorical question. Tubagon gyud yes or no with Yes. 1 minute qualification. Balik ko na kong pangutana, Mr. Moderator. Matod mo imong gipahimugatan nga ang reliyon di makaluwas. Pangutana, buot pa nimong sabton nga ang Dios walay reliyon kay ang reliyon di makaluwas, yes or no? Naalagi reliyon makaluwas. Pero Ayo. dito kukuha sa gitawag unsay gituan kay ang reliyon mao man ay gitawag og sistemas pagtuo. So naa kay pagtuo. Ya gikuha na ko ang pagtuo nga gitawag og tuog Dios. Dili mauna. Okay? Kining ako at hinaron niya ko o dili ni bikil-bikil. Paminaw sa akong gisuram ko ka maminaw. Di ba niyong ko nga, niksakay ko aning ang reliyon sistemas pagtuo. Pero ang kalainan lang na to, kay tuo ra Diyos ang imuhang pagtuo. Ako ani tuos kamatayo ni Kristo, dito ko naluwas. Mo na'y kalainan. Okay, ang 1 minute na consume na. So, proceed. Affirmative. Next Your question. next question. Susunod pangutana, giangko na nimo karon bag-o pa lang may gawas yung baba nga dula de reliyon makaluwas. Unya atong tema, reliyon makaluwas. Buot bang sabto ni makaron nga naunay ka sa imong kaulang tare, yes or no? Wa ko maunay, kasakay na ko daan. Wa pa ka mo pahayag na nasung utok na doy. Nga ang reliyon lagi nga imong gipasabot, sistemas pagtuo o pagsimba. Nisakay ko ana. Ang ako lang kalainan sa imo kay tuo ra mag-Dios ko ng imo. Awas kamatayo ni Kristus Cross, mo na sistemas pagtuo, mo na reliyon nga makaluwas. Di ba? Sunod pangutana. Evangelist Sally, Oh, urat man po dali. categorical question. Ang Dios doon ni reliyon wa, naawa. Aga tukol gani reliyon. Nga mao ni ang pagtuo sa kamatayon ni Kristus Cross, dili pagtuo Dios. Oh. Oh, kamong wa kasabot undanga uli na mo. Oh, ura si gastuhan ni jagani undangon.
Mahadlok mo di niya kalako ron. Okay, proceed. Sunod Next question. pangutana. Okay. Kay mato nimo dunay reliyon makaluwas ug ang Dios dunay reliyon. Sa Roma 10:9 nga imong giangko, nabay mabasa diha nga ang reliyon di makaluwas? Yes or no? Ang mabasa diha, Objection, Mr. Moderator. Categorical question must be answered categorically. masuko man talita. Sa Roma 10, Rolling. Pag ang pangutana mo end og yes or no, that is categorical question. Tubagon nga yes or no, then hatagan og 1 minute qualification. Okay. So, repeat your question, Repeat. Brad Alejabo. pangutana, diya sa Roma 10 imong gihatag na sa katawhan, imong gibasa nga, di yun makaluwas ang reliyon. Sa Roma 10:9, nakaingon ba diha, nakasulat ba diha, nga ang reliyon dili makaluwas, yes or no? O yes or no, wa di mabasa diha nga dili makaluwas reliyon. No. No. Question kanang mo kalirway ko. Kay ang nabasa sa Roma 10, wa na maghisgot og reliyon. Naghisgot nagpagtuo. Nga mo encounter sa imong pagtuo og Dios. Manang imo di yun na mao nga mo tuog Dios maluwas nga mao na sistema sa imong reliyon di yun na tinuod. Kaya ako ang sistema sa pagtuo mutuo nga si Jesus Ginoo og nabanaw siya gikas binatay mao na sistema sa akong pagtuo. Sunod So- pangutana. Sumala sa akong gibasa nga ang reliyon maghatag ng eternal life, letra po letra. So dili nakasupak ni ining akong tema karon nga ang reliyon makaluwas na, yes or no? Di ko mo uyon ana. Kay naay akong mabasa sa John 3:36 og makahatag everlasting ba reliyon by gisutan. Okay, John 3:36 kopyahan ninyo ni aron inyong pamalandungan mauli ug ikaw bro aron mabalik ka nag born again. Pamalandungan nimo ni ha. Nga way reliyon gisutan ani. Palihog Ato. lang negative. Jan. Ayaw talik di ang kamera. Ayaw pagtalikod sa kamera. At Sorry. atubang sa kamera. Sorry. 30 seconds. Yara. Paspas sa imong Rest, tubag 36. diha. Kaya ma-expired ang imong 1 minute. Ang motuos anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili motuos anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabili ninon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kangturan. Way reliyon gisutan ang pagtuo sa maong reliyon. Sunod pangutana, matud mo, wala day reliyon makaluwas diri sa akong gibasa. Og mabasa ko letra po letra, kapitulo, bersikulo, ako na imong sinang mga sapatos, yes or no? Adyaw kay usaran ni. Tubag, Pangayuon pa ba lain. balikon ko. Matud mo nga wala ko mabasa diri sa akong gibasa letra po letra, nga ang reliyon makaluwas. Og mabasa ko, kapitulo, bersikulo, ang kunon ba nimo nga hastang pakyasan ni ining dibatiha, yes or no? Balik ang pangutana. Balikon ko. So ako lang uspo na akong pangutana. Matul mo dili day makaluwas ang reliyon, akong basahon na. As the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Pangutana, ang reliyon ba maghatag magkinabuhing walay katapusan? Yes or no? Sumala sa akong Sa gibasa. dili pa ko mutubag anak. Objection, Ug ani ko nang Mr. ibasa Moderator. No Tugani- side comment. Mutubag Tugani ka sa sa kona. akong categorical question. rin. Asa ang bersikulo ha?
Basig giilad ko nimo na ba? Ikaw basa. Ikaw basa. Di ka ring Bisaya. Asa mo gusto lo? Moderator's Asa time, gusto lo? no? Moderator's time. Gigamit man na sa affirmative, so iyan ng role nga i-question nimo. Oh. Sige, basahon sa nato ani. Sa kini unang Timoteo 4:9. Atong basahon ni Objection, Mr. Moderator. Wala siya panahon sa pagbasa. Mutubag siya sa akong pangutana. Categorical question ba? Okay. Yes or Rule no? number Kaya sa imong gibasa namang goy number religion. 2. 1 minute question, Ang 1 basahon ng minute Biblia. answer. Oh. So, Brad Prissy, ang imong role ang pagtubag sa iyang pangutana. Oh, sa di pa ko mutubag klaro. Sa nako lisod man ni mutubag tag di klaro. Oh, di ba? Sabta lang po ko ninyo. Sa 4:9 o na sa ang Timoteo 4:9. Atong basahon ko no. Basa ta. Tinuod kini nga panultiyon. Ang angay dawaton og tuan sa ingpit. Oh. Sa to pa dire tuan. Yan ni gawas naman ang tuhuan kanang reliyon nga tuog Dios ang imuha aho tuo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sumaluwas na Okay, kita. next question. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa akong gibasa nga bersikulo ba diri nga Biblia. Mabasa ba nga ang reliyon makaluwas? Yes or no? Sa akong gibasa. Okay, paminos tubag ano ha? Categorical yes or no? Yes. Okay. Karon, mupahayag ko. Akalaro ayaw mo pakpak kay mapasabot ako. Niyo ko giis kay ngano ang reliyon makaluwas kung nituo kas kamatayon ni Kristo sa krus og nutuo ka nga tuog Dios ra di ka maluwas ana. So ang reliyon di ay naay maka-impierno naapoy makaluwas. Kanang imong ipahayag karon dili makaluwas. Maka-impierno na. Kaning ako maluwas ka ani kung mubalin ka rin. Sunod pangutana. Sige, pangutana. Sumala sa Tito Kapitulo 1, versikulo 2. Then they will have the eternal life. I encourage all people to have more faith to understand the religion. Then they will have hope of eternal life. Sumala sa kung gibasa o sa imo nadungog karon, ang reliyon ba maghatag og eternal life? Yes or no? Okay, basa sa ko kay nana po yung religion ng imuha. Objection, Mr. Moderator. Tito, Wala ko mangutana siyang Biblia. Nangutana ko sa akong Biblia ba? Objection time. ang imong Rule number 3, focus on subject matter only. focus ta. Dayon, Pero ang gihatag inomduman na- na to, once nga ang moderator mo sulti, palihog hilom ang tanana. Maminaw ta sa base sa inyong rules, kaya namay mo rules nga nag-govern. So 1 minute question, 1 minute answer. So while nangutana siya, o sa tong iyang ipangutana, mo nang imong tubagon. Kung gusto na nimo tan-awon dito, namang kay allotment nga time, dito na nimo ipahayag. Basta karon is cross-examination period, so obligado gyud ka sa pagtubag. So, proceed sa imong pangutana. Remaining time for cross-examination is 2 minutes. So 1 minute question, then 1 minute answer mo end na ang atong cross-examination. Balikon ko ang pangutana, Mr. Evangelist Sali. Sumala sa akong gibasa nga nag-ingon, I encourage God's own people to understand the religion, then they will have hope of eternal life. Sumala sa imong nadungog sa akong gibasa nga Biblia, ang reliyon ba maghatag og kinabuhing walay katapusan? Yes or no? Yes. Oh, yes. Makahatag kung mutuo kang si Kristo na matay gilubong na banaw. Pero tuog Dios di makahatag.
Kay naay reliyon nga maka-imperno, naapoy reliyon makaluwas. Kanang imong gibasa karon nga moingon ka nga tuog Dios, anak ka imperno anak bro. Oh. Sunod. Pero ingon ka nga ang reliyon makaluwas kay mutuotas kamatayon ni Kristo sa cross. Correct, 100% yes. Sunod pangutana. Question. Time na sa cross-examination. Atong palakpakan ang atong duha ka may speakers sa ilang bayloay sa mga katarungan. So nahuman na ang tag 10 minutes, so proceed na ta sa gitawag nga summary period. Atong hatagan si Brad Sally og 5 minutos sa summary period sa nahitabo nila nga diskusyon ni Brother Rosby Alihabo o si Brad Alihabo atong hatagan sa last 5 minutes sa atong summary. So proceed sa imong 5 minutos sa summary. Salamat moderator og kamong naminaw kay kining paagiha mo ni gitawag og motunhay lang ang kamaturan og dili lipat-lipat. Kaya akong kaakbang sigig pang objection. Murag nalayos ti mawako malayo negative ko sa iyang pagpahayag nga ang iyang reliyon sistemas pagtuo sakto na pero nilutaw gyud ang pagtuog Dios dinha ko mo negative. Yan ni gamit sa Tito 1:2 nya Roma tinuhuan man na kanang reliyon. So unsa ganda depende na sa imong pagtuo. Kung pagtuo Dios ra ana-ana ka maluwas, siguradong impierno juga. Kay si Kristo niyan niya aron pagluwas. Nagtukod og grupo. O nya sa buhat 2 City ang nangaluwas gidugang sa pundok sa nangaluwas. Natural ang pundok nga gidugangan nangaluwas ug ang gidugang nangaluwas. Mao na ibut-pasabot ana. Mao na nga importante makuha gyud ninyo kay ang ilang kung pagtuon nila nako dili reliyon makaluwas. Nipahayag man ka og subo po sa kong pagsabot nga ang reliyon di ay sistemas pagtuo di ako ni sakay. Dili kayo sa to pa di ay makaluwas ang reliyon di ko pwede pangutanon na kay ni sakay man ko diya ra ko mo sangka mo dikatib sa imong gisgutang pagtuo nimo kay pagtuo ra mag Dios nya ang yawa nituo mag Dios ya luwas di ay kay wa ka no moswakop sa pundok sa to pa duahon mo tuo nga si Kristo Dios nya mo apil pundok niingon ang bugag namiya man mo dili mao kung moagi kitag debate maminaw kas pangutana aron maklaro ang tubag. Niya ka mo po mga listener, paminaw pos pangutana, ug tubag ug nakasibo ba? Kay klaro man jud kaayo, nga namakpak mo nga, mayroon ko nga reliyon makaluwas lagi, pero, dakong pero, depende na sa imong pagtuo. Kay kung naay reliyon nga makaluwas, napoy reliyon maka-impierno. Katong motuora si Kristo Dios, di na motuos kamatayon ni Kristo. Mo nang kinahanglan gyud atong klarohon kung reliyon man gani pasabot nga sistemas pagtuo kanang saktong pagtuo nga makaluwas pod basis Biblia. Sa Roma 19:10 wala may pundok ana pagsugid nga si Jesus Ginoo og moto ka nga nabanaw siya gikas minatay humagpayag nimo luwas na. So karga gyapon sa pagtuo nga ang sistema sa pagtuo
mao ning religion. Sa to pa lakto di istorya, sakto tong pamatuod nga ang religion makaluwas. Pero nasukway man po nimo ang sud sa reliyon. Niya dire sa unang Timoteo. Timoteo 3. Tanaw na to 3. 14 sugod. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko sa dili madugay muana ako kanimo. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo. O gunsao na to pagkinabuhi, diyas panimalay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Walay makalimod usa kadako sa tinago sa atong reliyon. Remaining time Sa tinago sa reliyon, for summary period is 1 nagpakita minute. siya ingon nga tao og namatud-an nga matarong pinagi sa espiritu og nakita siya nga sa mga anghel. Giwali siya sa kanasuran, gituan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa langit. Mao na maayong balita si Kristo na. Mao na'y unod sa maong relihiyon nga diin ka maluwas. Sa ato pa klaro nga ang relihiyon makaluwas pero depende sa imong pagtuo. Pero ang ipahayag sa akong kontra, tuog Dios kanang relihiyon na. Mao na'y makapa-imperno. Balik sa born again, bro. Kay klaro pa nga luwas ka. Kay mapabilin kas Katoliko, una na imong pagtuo. Ingnon kanako teman kamong nakadungog karon. Moabot lang panahon, mamanhaw man ta kung mamatay ta o mabuhi pa ta, ilis na itong lawas. Di ba, ato ni siya, o di niya mabalhin ang iyang pagtuos, kamatayon ni Kristo, magpabilin na siya agtuog Diyos, sigurado magkauban sila siya was imperno. Karon na, pero musakay siya sa akong reliyon nga makaluwas, nga motuo si Kristo namatay gilubong na banaw. Mao na reliyon na ang gibarugan. Dili kay tuog Dios ra. Luwas ka. Kay ang reliyon makaluwas. Time. Palakpakan nato si Brad Sale sa iyang summary period. Karon ang atong last speaker sa atong summary, ang atong affirmative, Brother Rosby Alejabo. 5 minutos nga summary. Proceed. So salamat kay Brother Paul og salamat to sa Brother Evangelist Precious Ali. Sa tinuod mga igsoon, ikasubo pag-ayo, ahong kaatbang naluoy gyud ko siyang argumento. Nga naman, tungod kay ang iyang baruganan paguba atras abante. Mura ko siya kamunggay nga naharos siyang kagulong baruganan. Nga naman, sa pagpangutanan ako niya nga, ado na ba'y reliyon makaluwas? Nitubag siya, yes. Subot pasabot, ang among tima, giuyo na niya. So diya palang daan, hastang pildiha mga igsoon. Mao na nga, klaro og tataw mga igsoon nga akong gipahayag ganina, bisan sa Bibliang Protestante ang reliyon makaluwas. Gipangutanan ako siya, puro yes. Puro angkon nga ang reliyon makaluwas. Ngano lang sukol-sukol pa man kag aning timaha nga, moangkon naman ka nga dunay reliyon makaluwas. Dapat kaing tima unta to. Mauna igsoon ko na ni Kristo nga maubitaw nga isip nga pastor kani adto sa born again, nibalhin ko sa Katoliko. Ano man, usa man kahuyang nga baruganan ang teaching sa born again nga ang reliyon, ang walay reliyon makaluwas. Unya ko mga Katoliko, pag ilang evangelize, dadoon ka sa ilang pundok reliyon. Kaya kung ang reliyon dili makaluwas, panghawa na mo diya. Mao na ako igsuon ko na ni Kristo nga sakit ang kamatuuran pero makaayo kini kanato. Ikaduang puntong, sayang gihatag sa Roma 10, 9 hangtod sa 10, nga wala ko ni reliyon makaluwas, gipangutanan ako. Brother Preci
mabasa ba diha sa imong gibasa sa Roma nga ang reliyon dili makaluwas, ang tubag niya wala. Sumura tag-uwa ka na, sige tag-wa. Mao na mga igsoon ko na ni Kristo, klaro og tataw nga napabarog yun ako nga dunay reliyon makaluwas. Unsang gibasa nako? Bibliyang Protestante. Dili gyud Bibliyang Katoliko. Subot pasabot ang iyang argumento wa gyud katatsa. Bisa na lang gamay. Wala mga igsoon ganina atras abante gyud siya. No? Niangkon gyud siya nga dula day reliyon makaluwas. Pero unsa may gingon sa Biblia? Nga katong pundok matod pa sa buhat 36:5 nga ang pundok kitawag day kinig reliyon. O kanang reliyon na matod pa sa buhat 2:47 nga adlaw-adlaw ginungagan ang iyang pundok sa mga nangaluwas. 2 minutes Mauna remaining nga, time for Bro Sally, summary period. balhin nagkatoliko, matuod nga simbahan. Ayaw nagpabili ng Philippine born again Catholic. No? Mauna nga, ay pabilin anang simbahan ni mo nga kanabang maingog way reliyon niya. Pag maipit, maingutog, naan na pod. Subot, pasabot ang imong argumento, atras abante. Atras abante ka. Kada na bang atras abante ka, matod pa sige padayag 3:15-16. Kung ikaw atras abante, iluwa ka sa Ginoo. Magbantay gud ka na, evangelisali. Ngauna nga, klaro og tataw ang gipahayag sa balaang kasulatan nga dunay reliyon nga makaluwas. Asa mabasa? Daghan kog mga bersikulo, kapitulo nga gipangyagyag. Mo na karon nga sa undercard na mo karon, undercard man sama sa boxing, no? Wala ko sa kapuntos bisan na lang gamay. No? Ang akong baruganan full documents in full evidence. Ang akong kaatbang taman lang bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. Ana pa siya nga, hayag ang akong gipabarog. Hayag ko no. Pero ang iyang gipabarog, lubog pa sa sabaw sa nukos. Una, Rosale, nga, sorry to say this, pero ang kamatuuran, magpabilin mang kamatuuran. Juan 8:32, Veritas liberabit vos. You shall know the truth, and the truth will set you free. Wala mga igsoon ko ni Kristo, nga dili lang utaman kini ubos nga lagad, Brother Rosby Alihabo, nag-ingon ka ninyo, kung inyong problema, sama ka dako sa barko, ayaw ka balaka, kaya imong Dios, sama ka dako sa dagat. Dalay ko ng Dios, hangtod sa kahangturan. Okay, atong palakpakan ang atong duha ka by speakers o baglamano sila sa atubangan Tindog Brad Sally. Pag inaksanay mo, mga igsoon na tangtanan. Palakpakan nato atong